Hi guys! Welcome back again and again sa akong YouTube channel. And karon guys, ang atong video is giabot na gid ang akong gipaabot nga gamit para sa And guys, kung bago pa ka diri sa akong YouTube channel, please ayaw kalimot pag-subscribe. I-click nimo ang notification bell para updated ta sa atong mga videos. Guys, nara siya guys. Apa siya nakabutang nga fragile. At gamit tao pang abri. Ito ng abrihon. Giabot na gid ang akong gipaabot guys. Gikan sa Shopee. Kaya lisod ka. Giabot ra gid siya guys. First is kani guys. Lang so ba niya akong ipapagay wala may nakabutang. So first is wait lang, okay, gabi kay ka gahi. Okay. First is kani tripod na nakoy tripod support. Barato ra kayo ni tag 120. Hala uy. Nara siya. May unta og dili ni daot. Dili ni siya daot. Nara. Tripod. Yehe, nanay ako di na ako maglisod og gunit sa cellphone ani. Kay gakadlo ko basin mahulog. Barato ra na siya. 100 man siguro ni kapin or nalimot ko sa price. Tara. Char, mag-ana-ana na lugar. Ana-ana na lugar din. Charot kayo ay. Be. Saan din eh? Okay, ganion din siya. Wow, bongga kaayo. Pap, pap. Yehey. Next is isunod ang ani. Ako kaayo ang sagali ni. Libo ko unsala ni. Para asa man ni. Sa ring light din siya. Nara. Ay, nice kaayo. Nice kaayo guys, oh. Ring light. Yehey. Nana ko'y ring light. Diyan ako. Sana lagi ko'y ring light. May anta musigan eh. Atong i-set up on niya. Siya yung mga ko ano, chicheng, boricheng. Mao din iyang stand, abi na kong insalan. Next is kaning nalimot ko sa ngalan. Kana bang umalubat ka? Sabay ngalan gani ano eh. Nalimot ko. Basta. Nice kay siya. Marag akong dudaan ni ligon gid ni ari ko. Ano kuan? Kung tan-awon ko. Di kay mag-abri guys. Ito ba ni?
Gahi, kagahi ba? Naon nang bisi gahi kayo. Sabi ninyo guys, nagtigom gid ko guys para makapalit ani. Okay. May na lang ba yan ni? Natay mga gamit ba? Ay, kani guys. Nala. Kaya matutag lagyo, malubat man gid ta diba? So kinanglan ta ani. Og ang pinakalasan guys kay kani para sa among kwarto. Smart LED strip lights. Ko ani siya ang katason ani murag 10 meters. Barato ra kay ni sa Shopee. Taod na mo ni unya guys. Nara yang sulod guys. Charger, nara yang remote. Kani. O kabaloon sala ni. Ug nara siya. Excited na ko magsiga-sigaon niya ang kwarto. Guys, ako sa ning i-set up, balik ra ko niya tadtad. A few minutes later. One eternity later. Ipaningot na kay ko. Hindi ko ay Shopee. kapoy na kay ko galibog ko ani dugay kay ko mahuman. Hi guys. Gikapoy kay ko guys, grabe oh. Na-sample na nako siya. Ganahan kay ko, sulit kaayo akong kuan. 300. Sulit kaayo oh. Mahal ba na siya?
Dayon, tcharan, na na kayo magamit. Di nagig ko mahadlok, mahulog akong cellphone. Okay, na na ko'y tripod, yes. Dayon, ang akong power bank gi-charge. So, itaod na ko ni. Lahi ni nga, ang pagbutang na ko sa kaning, tingalan ani, LED sa among kwarto. Charot. Nangangkon og amo ang kwarto. Dili da ay. Amo abitaw, amo ang kwarto dere. Pero actually, dili amo ang balay. Klaro ha, klaro. Excited na kay ko gamiton. Excited na kay ko gamiton ang ring light. Yehey! Salamat, Shopee! Ang matawagan po ko sa Shopee. Oh guys, dili ra ko taman guys. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye guys. See you on my next vlog. Please, subscribe mo, subscribe. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye!